So sa mga dugma ni Birhen Maria, kining Immaculada Concepcion kung gipanangkon away pala. Tataw, tinaw naman ito, kay kwatong hitkutan, ang kaalam sa Diyos, di good musulod, siya sa tagwangkan sa isip ulipon sa sala, kay matod pa sa kaalam 1:4, ang kaalam, di good musulod, niyatong naulipon sa sala. Kay kinsa kini kalam walay lain kundi si Ginoong Kristo. Kay matod pa sa 1:24 ang kaalam sa Diyos mo si Ginoong Kristo, ang gahom o ang si Ginoong Kristo. O sa salamat ito o tawag ta sa sunod na mamulong o doon na gumay mga patina o mga pangutana. Karon na lang tadaod kay ato sang kawalihon ng atong mga igsoon. Ato isunod kini ang usa sa nga diin nga mga pagtulunan diya sa Katoliko kay nagingon na gid ato mga igsoon na wa ko relihiyon nga makaliwas. O tingali wala gid kay timan Dios may gatupod na ay makaliwas. Kato tinuko sa tingin mo busa ito sa unsang relihiyon nga makapaluwas. Okay, dagang salamat kayo igsoon nga Brother Deloy na tiktaila karon nga hapon na. So mga igsoon no, maayong hapon kaninyong tanan, mga igsoon kada ni Kristo dinhi sa Pugod. Ako mapasalamaton sa Ginoo tungod kay natagaan kag otoridad, oportunidad nga makasangyaw ta sa iyang pulong. Apan sa dili pa ko mag tima mga igsoon, ako lang ipapalo kaninyo nga kining among pagwali dinhi dili aron mga takis sa laing pagtuo kundi aron pagtubag sa mga laing kinuuhan kabahin sila mapagtupak sa pagtulunan nga Katoliko. So mga igsoon, matod pa sa itong mga igsoon pastor sa laing tinuhan o mga born again Christian denominations, matod pa nila wala kayo daw relihiyon nga makaluwas kay walay laing manluluwas kundi si Kristo ra na ato daw mabasa diya sa Juan 14:6. Si Kristo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto samahan kundi moagi kaniya. Usa matod pa nila mga igsoon, klaro og tin-aw daw kayo nga wala kayo daw relihiyon nga makaluwas kundi si Kristo lamang ang atong manluluwas. So mao kini ang ilang una nga pagsupak mga igsoon. Og sa ikaduha nilang supak, nag-ingon usab sila nga dili daw relihiyon ang makaluwas kundi ang personal nga relasyon sa Dios o pagtuo lamang. So ilang isupak mga igsoon ang relihiyon nga instrumento sa kaluwasan. Kay para kanila ang relihiyon dili instrumento sa kaluwasan. So tinuod pa kini mga igsoon kay sumala daw sa Episodo 8, pinaagi sa pagtuo o faith alone kita maluwas. Sa ato pa ilang ipamaru nga mutuo lang kita kang Kristo bisan wala kita nagbuhat og maayo, maluwas na ta mga igsoon. Mao na ilang baruganan. So murag delikado ni nga panudlo mga igsoon. Usa ato kining tumakon karon nga hapon na mga igsoon aron sila nga mating-awan sa ilang mga supak. So mao ni atong tubag mga igsoon silang supak. Importante kayo nga maminaw tanini mga igsoon kay aron dili kita mailad o dili malibungan ang atong pagtuo nga Katoliko. So mga igsoon, walay panudlo sa Biblia o sa Santa Iglesia nga personal nga relasyon sa Dios o pagtuo lamang ang basihan sa atong kaluwasan. Ito ay turo ng mga fundamentalist na mga born again Christian denominations. So kinsa kuno ni nga panudlo mga igsoon? Panudlo kay sa atong mga igsoon nga mga born again Christian denominations. So unsa di ay ang relihiyon mga igsoon? Tutubag. Ang relihiyon mga igsoon ang nag-uugnay sa atin at sa Panginoon. Sa ato pa, ang relihiyon ay koneksyon nato ngadto sa Dios. Kaya sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 27, ang relihiyon ay isang paraan ng pagkakaisa sa Diyos. So, doon ay pakikrelasyon sa Diyos. So, ang relihiyon ay isang paraan para makipag-ugnayan sa Diyos at makamit natin ang kaligtasan. So, makaluwas gayon di ay ang relihiyon mga igsoon. Mismo ang panudlo sa simbahan nga tinupod sa Panginoon sa Kristo ang nagpamatuod nga makaluwas ang relihiyon. Kay pinaagi sa relihiyon, makamit natin ang kaligtasan. Sumala sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 27. So kung ang imong relihiyon di makaluwas, unya ang itudlo sa ato igsoong pastor makaluwas,
So murag makaingon ko nga di kita tinuod nga igsoon. Kay unsay prueba? Diya sa Romans chapter 16 verse 17 to 18 nag-ingon ang balahang kasulatan kay ang nagbuhat nini mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo. Kundi sa ilalaban kaugalingon kahapon kilimbungan nila ang mga ubos na salubutan pinaagi sa matahong nilang mga pulong o pagpulong-pulong. Sa ato pa, kung muingon sila nga walay relihiyon nga makaluwas, so pangilad na mga igsoon o pag-ulog-ulog diya sa pagtuo. Dili ako ang nagsulti, kundi ang nagtubag sa kaniyana ang mabasa diya sa balaang kasulatan tumala sa Romans chapter 16 verse 17 to 18. Kaya from the word religion, nagikan kini sa salitang Latin word nga religare. The root word of the word religion. Dapat pasabot sa English is to buy or to tie back. Kung sa Binisaya, aron atong masabtan, pakibukos o pagkonektar balik or a connection or bond between human and the divine. Pasabot, ang relihiyon sa Latin word na religare, mao ang relasyon sa Diyos o sa tao or to make relationship to God. So, pakigrelasyon sa Ginoo. Kung atong susunod mga igsoon, nahimong usa ka pagpangilad sa panudlo sa Dios o sa simbahan, kung moingon kita nga walay relihiyon nga makaluwas, kundi ang personal nga relasyon sa Dios o pagtuo lamang. Murag makaingon kita nga usa kini ka pagpasipala kang Hesus nga naman. Kay sa Mateo 16:18, klaro kayo na si Kristo nagtukod o kusalaman ka simbahan o kining simbahana iyang gisaaran nga bisan ang gangaan sa impierno dili makaguba niini. So sayop sila sa ilang gipabarog mga igsoon. O sa ilang giingon mga igsoon nga wala kayo daw relihiyon nga makaluwas kay walay laing maduluwas kundi si Kristo ra. Una mga igsoon, dili ka na tinuod nga walay relihiyon nga makaluwas. Apat tinuod nga walay laing maduluwas kundi ang ato rang Ginoong Kristo. Sumala sa Juan 14:6. So wala kita nagasupat nga anak mga igsoon nga si Kristo ra ang atong manluluwas. Apan atong isupat ang ilang ingon nga walay relihiyon nga makaluwas. So ari kita sa word nga makaluwas o manluluwas. So ingon gali kita makaluwas mga igsoon sa English, save. Unsa na makaluwas sa English? Save. O kung ingon sa kitag manluluwas sa English, Savior. Unsa nang manluluwas sa English? Savior. Sa ato pa, kung atong i-differentiate ang kalainan, lahi ang makaluwas o manluluwas. Unsa ang relihiyon makaluwas gayud mga igsoon o instrumento diha sa atong kaluwasan. Kay sa atong giingon kaganina, ang salitang relihiyon nagikan kini sa Latin word na ang root word religare na pasabot to bind or a connection between human and the divine o pagkipokus o ang relasyon sa Diyos o sa tao. So kung ipamugos Diyos sa atong mga tinanggal igsoong pastor sa laing tinuuhan nga moingon sila nga walay relihiyon makaluwas, ilaharan ang relihiyon mga igsoon ang di makaluwas. Laktod pagka-istorya, ang relihiyon sa Katoliko makaluwas. Kay unsay pulos sa ilang relihiyon, hindi man day makaluwas. So, kung muuyon ta sa ilang panudlo, apektado ang among panudlo. Kay makaluwas man ang among relihiyon, kay si Kristo man mo'y nagtukod. Mo na maigsoon nga ato yung itubag, ipatinaw na to. Kaninyo, kung tinuod ka nga walay relihiyon makaluwas, naagi yung relihiyon makaluwas mga igsoon. Katong relihiyon nga naisakop sa simbahan na tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo. Kaya kung tungod kay ang pasabot sa ilang relihiyon mga igsoon nga nung moingon sila nga way relihiyon makaluwas, tungod kay ang pasabot sa ilang relihiyon ang relasyon sa tao o sa tao. Ano man, tao ra may founder sa ilang simbahan, di kita ito na malalis. Sa ato pa, ang ulo sa ilang simbahan, dili si Kristo, kundi ang ilang founder nga usa lamang ka tao. Kung ang lawas sa ilang simbahan, dili nga po si Kristo, kundi ang ilang founder nga usa lamang ka tao. Kay sumala sa Episo 5:23, kay ang bana may ulo sa iyang asawa, ingon niya si Kristo, may ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So, tanawa ra mga igsoon, klaro kaayo nga si Kristo kayo diay mao'y ulo sa simbahan ug ang simbahan mao'y iyang lawas. Unya si Kristo Diyos man. So kung tao ra ang founder sa imong simbahan, unya dili Diyos.
nagpasabot ang imong relihiyon, pasabot relasyon sa tao o sa tao. So di ay makaluwas ang imong relihiyon. Pero ang relihiyon sa Katolikong pagtuo makaluwas nga naman, kay ang relihiyon sa Katoliko mga igsoon, dunay relasyon sa Dios o sa tao. Nga naman, kay si Kristo may founder sa maong simbahan nga Katoliko. O unsay prueba, ya sa Colosas 1:18, si Kristo mao'y ulo sa simbahan, o ang simbahan mao ang iyang lawas. Usa ang atong manluluwas mao ra gayud si Kristo, kay siya man mao nagpakamatay sa cross aron kita maluwas sa atong mga sala. So akong simple condition sa atong mga igsoong pastor sa lain pagtuo, mga igsoon nga nag-ingon nga walay relihiyon makaluwas. Pamatud-in ninyo diya sa Biblia sa usa lamang ka teksto, kapitulo, bersikulo nga dunay relihiyon nga maka-impierno, kay di man makaluwas ang relihiyon. Sige daw din, pamatud-in ninyo. So kung inyo kining mapamatud-an, muuyon ko nga kining among relihiyon sa Katoliko dili makaluwas. Pero kung dili ka mo makapamatuod sa atong simple lang nga kondisyon, klaro og tin-aw kaayo nga inyo hara di ay relihiyon ang dili makaluwas, ayaw idamay ang Katoliko nga relihiyon, kay makaluwas gyud kini mga igsoon. Tungod kay ang founder mao man ang atong manluluwas nga mao si ang atong Ginoong Kristo. So kung ipapabos gyud sa atong igsoon pastor nga mayon sila nga walay relihiyon makaluwas, pasabot ang mga protestante walay relihiyon o pakigrelasyon sa Dios. Kunya unsa may tabo sa tao nga walay relihiyon? Sumala sa Sirach 41:8, sinutan sa Dios ang walay relihiyon. So dedikado mga igsoon kung wala kay relihiyon, kay sinutan man sa Ginoo ang walay relihiyon. Dili ako nasulti ini mga igsoon apan ang nasulat dinhi sa Sirach 41:8. Og sa ilang ingon mga igsoon nga dili daw relihiyon ang makaluwas, kundi ang personal nga relasyon sa Dios o pagtuo lamang. Atong tubag niya na dako gyapon ang sayop nga pagtuo nga panudlo. Nga naman, napamatud-an naman nato ganina nga dunay relihiyon nga makaluwas. Ang relihiyon nga nasakop sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo diya sa Mateo 16:18. Og ang relihiyon nga di makaluwas mao kadtong relihiyon nga nasakop sa simbahan nga tinukod ra tao. Laktod pagka-istorya mga igsoon, napamatud-an gayud nato nga aduna gayoy relihiyon nga makaluwas. Kay bisan si San Pablo dunay relihiyon o mapamatud-an nato diya sa Biblia nga atong mabasa diya sa 1 Timoteo 3:16 nga si San Pablo nag-ingon, walay makalimot unsa kadako ang tinako sa atong relihiyon. So unya sa laing version Protestant Bible, murigamo ang atong igsoon pastor sa laing pagtuo, kay sa ila daw nga Biblia dili daw sila makabasa nga sa word nga religion. Kay sa New Living Translation Protestant Bible ang mabasa dinhi sa 1 Timoteo 3:16, without question, this is the great mystery of our faith. So wala yung religion mabasa word for word, kay litra por litra ba sila. Sa New Living International Version lahi sa ang mabasa, the mystery from which true godliness springs is great. So wala kaya po'y mabasa nga litra por litra na religion. Sa King James Version, paborito kanya nila nga text nga Bible, ang mabasa, mystery of godliness gyapon. So dili religion, hindi gyapon nila uyunan. Mao nga klaro kaayo mga igsoon nga kung kini nga translation ilang gamiton, dili gid sila makabasa sa word nga religion. Pero atong timan-an mga igsoon nga dili sila mao tagiya sa Biblia, ego lang sila nagkopya. Kay ang amahan sa tanang protestante walay lain si Martin Luther, usa ka pari sa Katoliko nga mibiya. Tinungdan nga kulang ang ilang Biblia, 66 books only, isaysay sa tuigsoon na ganina, kung dili 73 books. Og daghan na usab ang nag-awat-awat, kay gitagna naman kini sa Biblia nga motungha ang mga mini nga magtutudlo dumala sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 24. Pero kung Biblia sa Katoliko, mabasa gayon dinhi ang word nga relihiyon. Bisan sa Tagalog version, mabasa gyapon ang relihiyon diya sa Santiago 1:27. Kung sa English, religion. Kaya diha sa 1 Timoteo 1:1, si Apostol Pablo, Apostol man ni Kristo nga atong manluluwas. Sa ato pa, kaya si Pablo doon na may relihiyon, kung siya apostol man sa itong Ginoong Kristo, o niya si Kristo nagtukod man kung usa ka simbahan, masabot nato mga igsoon nga ang relihiyon mismo ni San Pablo makaluwas.
Ano man, kahit nahisakop man kini sa simbahan nga tinukod mismo sa atong kanto nga mao ang atong Ginoong Kristo. Busa mga igsoon ko sa laing ginuhan. Kung kamo nangita og relihiyon nga makaluwas, kay matod pa sa inyong pastor ang inyong daw relihiyon di makaluwas. Akong humble advice ninyo, pangitaan ninyo ang relihiyon ni San Pablo kung asa kini nasakop na simbahan. Sa tinukod pa, sa simbahan ba nga tinukod sa Ginoong Kristo o sa simbahan nga tinukod lamang sa usa ka tawo. So kung ang relihiyon ni San Pablo nasakop sa simbahan nga tinukod ra tawo, insakto ang mga igsoon nato pinanggap pastor sa laing ginuman nga walay relihiyon makaluwas. Pero bisan unsaon dili nato malalis mga igsoon nga ang relihiyon ni San Pablo makaluwas kay sakop man kini sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo, kay lagi siya man apostol man sa atong Ginoong Kristo. Busa doon na gayoy relihiyon nga makaluwas, pinaagi sa simbahan nga Diyos mismo ang nagtukod. So kung ang Diyos maoy nagtukod sa imong simbahan, dili nato malalis nga ang panudlo sa nianang simbahan dunay pagtukod sa atong Ginoong Kristo sumala sa Mateo 16:19. Unsay gitukod kini sa yuta, gitukod usab dito sa langit nga sinulat pinaagi sa mga tinunan o mga apostoles, pinaagi sa giya o gahom sa Espiritu Santo. Pangutana, musukot ba di ay ang Diyos na nagtukod sa simbahan? Unya ang panudlo dili iya. So, di ba, di musukot ang ginawa na mga ison. So, pasabot, panudlo kita sa ating ito ang kung siya magtukod o sa simbahan. Pero kung mayroon nagtukod sa imong simbahan, dili ako makaingon nga kana giya kana sa Espiritu Santo. Nga naman, basin, panudlo kana ugiya kana ugahom sa espiritu sa Antikristo. Kung sa Bisaya, espiritu sa kaaway ni Kristo nga punudlo. So kay natubag naman mga igsoon, ari na putas ilang ingon nga pinaagi sa personal nga relasyon sa Dios o pagtuo labang kita maluwas upit alun tumala sa Episodos 8. So atong tubag niini mga igsoon, dili kini tinuod o sayop gyapon kini nga klase nga panudlo. Nga moingon sila, mutuo lang ka kang Kristo, luwas na ka bisan walay pagkuhat og maayo. Daw be, ang yawa nituo man sab ni Kristo sa Mark 1:24. Pero wala nagkuhat og maayo kay ang yawa dautan man. So luwas sa tung yawa. Murag diri sila nasipyat mga igsoon. Busa dako kayong sayop o bakak kayon ang ilang panudlo. Kay ang yawa amahan sa tanang bakak sumala sa 1:8:44. Ang tubag niini mga igsoon naraman sa sumpay sa teksto nga ilang gigamit. Ang problema kini igsoon natong pastor sa laing pagtinuohan, dili nila tiwason og basa. Kay kung tiwason nila og basa, mabuking ang ilang panudlo o basin hinungdan nga mobalik sila sa Katoliko. Pero ang sibang Katoliko mga igsoon, wala gayud magtudlo nga mutuo lang kita luwas na ta. Appilan gyud og mga maayong buhat. Kay diya sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1815, ang title Faith and Works. Kinahanglan mag-uban ang pagtuo og buhat. Unsay giingon dinhi sa CCC 1815, salvation requires faith in Jesus Christ and good works, which are manifestation of that faith. So klaro kayo nga dili igo ang pagtuo lamang kundi apil usab ang mga maayong buhat. Kunya sa teksto nga ilang gamit mga igsoon, nara diri ang tubag basta tiwason lang yun nila og basa. Atong basahon ang sumpay sa Episodos 9, nag-ingon, busa walay makapasigarbo ni ini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamot. Sa Diyos, mga binuhat kita sa Diyos ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. So naa man lagi mga igsoon mabasa nga apilan og mga maayong buhat. So dili igo ang pagtuo o pit alon labang. Kinahanglan aduna gyud pagbuhat og maayo kay mao man ni tuyo ni Kristo alang kanato. Busa diha sa 1 Timoteo 6:5, kadtong nagtukod og kaugalingong relihiyon sumpayan na lang nato nga di makaluwas. Musangpot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tawo nga di makasabot sa pakikibati ug wala magpaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. So ang relihiyon depende ni sa klase sa pagpadato. Dahil sa 1 Timoteo 6:7 nag-ingon man, hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tawo kung siya tuginto lamang sa anak kaniya. So pasabot nagdepende sa klase sa pagpadato. Example, nagtukod kag simbahan, diin ang imong relihiyon aron ka madato. Mahimo kang milyonaryo o dili madato diya sa pagrelasyon sa Dios. Ang imong padato
aw kana sigurado makalaklak na sa kalag ang imong relihiyon. Kay sa Mateo 6:24 nang ingon sa English, you cannot serve God with two masters. Pero kung ang imong relihiyon usa ka paagi sa pagkadato diya sa pakigrelasyon sa Dios, aw sigurado mga igsoon makaluwas ang imong relihiyon o tinuuhan. Busa kung ikaw nagtinguha sa tiunay nga kaluwasan, akong advice kanimo igsoon, ayaw ibaylo sa usa ka kilo nga bugas, noodles, tinapa o kwarta. Kay dili kana mao ang requirements aron na kita makasulod sa gingharian sa langit. So laktod pa ka istorya. Napamatud-an ginato mga igsoon nga doon lagi relihiyon nga makaluwas. Dili lang ko taman og daghang salamat. Okay, salamat Dixon sa iyong pagkatinaw sa usa sa